Sounds. Hello guys, good morning. Ako sa ipos guys kay naay sounds. Hello guys, ako ang gi-post dito dapita guys kay naay sounds, copyright niya ta mo violation. So karon guys, naglakaw ko guys, nag-hike ko diri sa amo apa ni dapit. Padto ko sa highway guys kay kanang naakoy fill-upan guys nga kaning importante pagkahuman guys, dito ko madto ko sa highway, dito man mag-fill up. Na-fill up na nako ang isa ato guys, unya tulo man na ka kuan. Tulo ka papel, isa ka papel, tulo ang gistipleran siya, tulo ka ang sulod. So ako asyang i-continue fill up karon para mahuman. Nagsayo na lang ko guys kay dugkim human og fill up guys ay grabe. Kay katong ning adto ko tong una, ning adto ko alas 2 ay alauna kape nakauli ko alas 5 na guys kay gi-fill upan nako tong papel. Mo nang karon gasayo ko kay para mahuman kog sayo kay daghan kaayo fill-upan jud. Nangita ko og kanang musulat ra unta ato. Dayon ako lang untang magsuhol lang unta ko ba kay daghan kaayo og fill-upan gyud. Nakita ko ang gamot og sinulat. Nya kay tanan man mga tao dito nag-fill up man sumuotong. Ako na lang mo fill up. Adto na ko dito guys. Hapit ako naabot sa highway. Naglakaw ra ko kay wala may motor dito mosulod sa mua. Na ay mosulod tuod pero talagsa ra kaayo. Kana ra pong gikan og sentro nga taga NJK mo adto dito mo. Mopakyaw sila mora na isulod sa motor dito. Unang samtang naglakaw ko, nag-vlog na lang pud ko para na ako i-upload today. Wapa kayong iro oh. Hello. Hello, nagwapa ko siya guys oh. Buros siya. Ang ako ang inday gihilanta na pud ako naman hinantong gipainom og kaning kuan tambal niya. Ang ako ang siloy pud akong Persian gikalibanga. Ako na sa tong gipainom siya og tambal. Okay na yang taim mo lagi na. Kay mukaon man jud og rice nga di man siya pwede pakan og rice kinahanglan. Cat food ra gid na ihangkanon. Na mukaon man gid og rice guys. Oy maratol man siya makasimuhot og kanang kanon labaw nag-inununan ang sudan maratol siya magkabuang siya pinangita sa pagkaon ug asa gibutang mo nang maluoy pog ko ako na lang pong tagaan ug sa dihang ako ra gyapon magantos kay kanang ikalibanga hay naguol pud akong bana nakauli akong bana kagabi guys pero nimbalik tapod sila karon sa sagon dito sila matulog an Friday pa sila mauli. Muna nag-hike ra ko. Sige na lang kay importante man ni akong adtuon god. Sapi man ni guys, sapi ni akong adtuon. Dako-dako ni nga sweldo guys. Ang akong adtuon karon. Manang agwantahon na lang gyud kay para mahuman ako to fill up. Di alam mo, hunong ra ba ko diri okay. Magpa-Gcash ko nya mapalong ni akong vlog long karon. Pero okay lang, di mo continue ra gihapon ko vlog. Ay, kabuya. Ya, 3 minutes pa. Kapoy kay ay. Ay, oo ko. Mayro ani. Dili ha, papaakan ko ninyo na. Nakuyawan ko guys kay ang duha ka iro gatagbo nagsumbagay. Sige guys, diri lang sa tataman guys kay i-off sa nako akong vlog kay magpa-Gcash ako. Bye. Naa si Dodong Day. So humana ko pa Gcash guys. Dayon mo continue kog lakaw padulong sa kong adtuan. Mo tabok sa ata guys. Nako doon sa highway. Oh, nako sa highway karon guys. Tabok ko. Pasulod na ko sa akong adtuan. Layo-layo akong gahike guys. Iloy kayo ko wala akong bana. Ay kay kung ako'y lakaw nga ka na importante, maka-hike na lang intaon tagahatan eh. Kay unsaon man nga. Lisod kaayo ang motor sa mua. Hay pero okay ra eh. Exercise man pud ni. Kay para mahuman ko na akong fill up dito tanan para paabot na lang tas atong sweldo.
imbis gihigda-higda ko guys, nakahinumdum ko napamanday ko trabaho nga wa panahuman. Yan bangon na lang naligo. Nang kira. So itong kay kong bana kay nananghid man ko niya nga malakaw ko niya. Pagkahuman ingon intaon to siya nga. Ayo di daw nako kalimtan ako ang lana o niya. Ang sana ako padalag lana nga. Wala man ni bulsa kung sanina o kani kong isuot. Walay bulsa. Di. Akong gihimo ninginom na lang kog lana. Tulo ka tudlo akong gikuan. Tulo ka tudlo akong gikuan sa lana. Kuan ako sa kuang dila para safety. Og naay mamuyag. Ira makadulot kay kuan naglana. Ay, Diyos ko Lord, naabot na ko diri guys. Maanhin ako diri. Ano? Hindi ari guys. Namig diri mi. Hi ate. Hello, good morning guys. Good morning. Iwasan na po ako. Isulat ang gatong sa limitary din ha? Tagalan? Ako na tong gikuan na. Giotro naman to nako. Ang duha may pa na ko napilapan. Dali. Akapulko nga daw ge, palihugi. Ang kaning konti, secondary high school man din ha? Magipapit na nalagi na yung ani. Oh, baka nang ubanan na. Kay magdagdag na lang taon niya. So diri na ko'y pangbutan ng ilang mga taon ni. Ay, Long. Ayaw sa picture ni Long. Kani ba? Kani ba? Ang kanang itinayin si din ha, pito-pito ra dyon. Naidili madala din ni bib mo. 89. Isumpay-sumpay na lang ni siguro siya sa kuan. Kung pila ka mong itinayin sa bilibay na lang ni kani. 1, 2, 3, 4, Ano niya kay Xerox. Pwede ra di ay. 19, 11. Pwede ra dai ni Xerox di ay? 12, 13, 14, 15 ka po. Wala saan man na. Iuli ra gihapon na. Bukan lang anong Xerox ko na nila gitinapulan ning kabuuan na. Ang duha na lang to ako ang wala na pilapan, Maricel Acapulco. Acapulco. Ako ra gyapon ko ano ang isa kay di kopyahon ako to. Apay. Ibahin-bahin na lang ni siya sa si. Pero tataman guys ha, kay napa ko buhaton so bye everyone.